Nasikop sa usang puwersa sa kapulisan ng usa ka construction worker sa gipahigayon nga bypass operation sa Tudela, Misamis Occidental. Ang nasikop gila sa kapulisan nga si Adam Sarabia, 27 anyos, adunay live-in partner ug usa ka construction worker. Pinagi sa kapulisan sa lungsod sa Tudela ug sa Police Intelligence Unit, Misamis Occidental Provincial Police Office, Sikan Provincial Mobile Force Company, Provincial Drug Enforcement Group, gihimo ang bypass operation sa panimalay sa suspect sa Purok 3 na Ilon, Tudela, Misamis Occidental niadtong Hulyo 20 sa may alas 5 sa hapon. Nakuha gikan sa paghupot sa suspect ang tulo ka hit cell transparent sachet nga gituhang shabu. Nakuha usab gikan sa suspect ang 500 piso bill nga mark money. Sayang kabahin gipadayag ni Barangay Chairman Samuel Paruhirog III sa resgutang barangay nga wala sila magdahom nga namaligya kini og illegal nga druga. Gisaysay usab ni Idig nga magtabok-tabok kini sa Lanao del Norte ug sa Misamis Occidental sa pagtuo nga aduna kini trabaho didto. Dugang sa kapitan nga wala sila makabantay nga namaligya kini og illegal nga druga. Pagdunga rin karon, tingnan namin nga mo mani mananambok. Kaman din obserbaran nga, yung bataan mo rabag iniwa. Tapi kadahom nga, wala iniya. Ito rin inside nga business tali ba ka? Pagkikidungog diri nga iyang kanan diri. Ihabak ka ng konsumo na iyang himo. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.